So hi, mga rayaw mag. Maklaro ko de. Dili lagi gahi makagbilat. So hi, mga rayaw mga kajayers, welcome back to my channel, mga day. Gabi ko ba? Gabi ko ba? Gabi ko ba? Labala. Ako isa ra akong audience. Sakit ba? Banha para iro ari ha. Okay? Ang atong video for today, magbabalik ang ako ang segment. Kanang ako ang Bisaya song translation. Ang ako ang gusto tirahon ug analyson. Oy ra si Usungwa? Na si Usungwa? Hi, Oso. Pag-hi sa atong mga kadayers, na si Oso, si Breezy Oso. Na si Hi, mga Breezy Oso. kadayers. Laban ni Oso, ha? Laban jud oy, bago Laban. pang ligo. Saan kayo? So, mo na siya, mga day, no? Nga to ang tirahon karon, ang gusto na ko i-share sa akong analysis sa inyo, ha? Kay kaning intention si Justin Bieber. Picture perfect, you don't need no filter. So, mo ni siya, mga day, kani siya nga kanta, kay gikan ni siya sa iyang Changes nga album, tong bag-o niyang album. Ganahan kay ko sa album, palihog lang jud. Lyrics. Magsugod sa lyrics, mga day. Ato nang i-analyze. Ato ang i-analyze ang lyrics. Okay, "Picture perfect, you don't need no filter." Pistingyawa ko nga na pwede ka kagwapan Hailey Bieber, magfilter pa ka day. No, iyang IG story pag profile picture na nato day, ipag frame na nato day. Gwapa kay siya day. Celebrity crush pud nako siya, gwapa kay siya. "Picture perfect, you don't need no filter," gingayawa day. Grabe ka perfect og lawas day. Sana naging lawas ka na lang. Sana naging lawas ka na lang day. Grabe sa ka perfect ka magtiayon Justin Bieber, Hailey Bieber. Unsa day? Unsa day? Ay, pwede naman magpakamatay uy. Grabe kay mo ka perfect. No? Grabe sab gid oy, kung ingana ka kagwapa ni Hailey Bieber, di na sab ko magfilter oy. Diyos ko Lord. Na bitaw. So muna siya. Si Hailey Bieber, no, akong pagtanaw sa iyahan, okay, grabe jud kay ka anghel. Angelic face kaayo. Ana bitaw. So, ana, perfect gid kay siya. Pero kung sa di apan, oy. Si apan ni Muzay. May kabawa sa nga, malibang sab ka. Ano, mutot sab ka. Ano, bitaw. So, muna siya. Tinuod. Di siya kailangan filter. So, next lyrics. "Gorgeous, make him drop dead, you a killer." What's up? "Gorgeous, make him drop dead, you a killer." Kinsay killer? Oh, no! Ngunit akong pangutana ron, kinsay killer? Nganong muingon man si Justin nga "Gorgeous, make him drop dead, you a killer"? Ayaw kog ing nag-killer si Hailey Bieber day. Grabe ang mga revelasyon. Sugod pa sa lyrics day. Unsa man ni siya nga bayhana? Wa ta kabaw. Wa ta kabaw. No? Wa ta kabaw basig assassin inyong ante. Wa ta kabaw kang Hailey Bieber day. Abi ra ko angelic face siya. Pero karon, di ta mo judge. Di ta mo judge. Wa ta kibaw. Bago pa sa lyrics, daghan na revelasyon. No? Grabe jud. Pangutanan ako. Kinsa ang killer? Ato nang tubagon karon, mga day. Next lyrics. "Shower you with all my attention." Gets ko. Ano mag-shower man sila? No. Kay killer man si Hailey. Lisod po, mag-shower siya para mawa ang mga dugo, ang mga ebidensya, ang mga fingerprint. Di ba? Kagets na ko. Kagets na ko. Grabe. Pag human nilag patay, diretso ligo. "Shower you with all my attention." Ano? Ay paatik ana, naligo sila para mawa ang mga ebidensya. Fishy na, fishy. Alright? Next lyrics. "Stay in the kitchen, cooking up, cut your own bread." Ingon si Justin, "Stay in the kitchen, cooking up, cut your own bread." Adto sa kusina pagpuyo, pag-slice mo ko galing mong pan. No. Pero duda ko dili pa nilang gi-slice. Ay kunyog ati ka Justin ug Hailey. Dai Hailey, dili pa ninyong gi-slice. Dili dyan. Kabaw ko nga inyong gipatay nga tao, mo na inyong gi-slice. Nanihapon mo og tao! Abi, abi ba na ko paniki rang kanon? Ultimo tao. Grabe jud ang mga revelasyon. Grabe. Di na ako makaya. Grabe jud. Next lyrics. Heart full of equity, you're an asset. Sige. Eh, sabay-sabayan ta mo. Huwag ka maghanap ng ipangyaw-yaw diri, alright? Make sure that you don't need no mentions. Justin, sagang daan. Dapat way mo mention nga nagpatay tag mga tao diri. No? Wa jud mo mention ani. Sekreto gid dapat ni. Gets ta ko, mga day. Top secret ni, mga day. Kabawal ako sa message sa kanta. Grabe kalala gid ay, no? Yeah, these are my only intention. Okay. Kagets sa gid ko ni kantang iyang intention mo patay og tao. Mo na ilang intention diri. Shout out to your mom and dad for making you. Shout out daw. Nang shout out si Justin. Duda ko nag-live siya ron sa Instagram. Nag-live siya. Nang shout out siya. Grabe. Grabe jud. Pag human nagpatay, pag human naligo, pag human og panihapon og tao, pag human og slice og bread ko, no? No? Diretso live sa Instagram. Shout out din sa mga magpapa nimo kay buhat ka. Ano bitaw? Laban. Next lyrics. Standing ovation, they did a great job raising you. Great job sa Hailey Day. No, lisod pod. Killer, assassin yung ante. Assassin ang inyong ante. Make him drop dead, you a killer. Next lyrics. Naa po si Justin. Can nobody throw shade on your name in these streets. Grabe pagprotekta ni Justin despite sa gibuhat ni Hailey. Di siya gusto nga naay mo away kang Hailey. Di siya gusto nga naay mo throw shades iyang name sa mga street. Grabe pagprotekta gid niya. Next lyrics. Triple threat, you a boss, you a bae, you a beast. Ah, grabe. Triple threat the good, ha? Triple threat the good. You a boss, you a bae, you a beast. Sa man eh? Boss na gid siya, bae pagid siya, beast pagid siya. Assassin pagid siya. Hala Diyos ko. Pwede na naihalad si Day Haley sa Kingdom Day. No? Dito gid siya, Day. Pwede halad. You make it easy to choose. You got a mean touch I can't refuse. Ah. Na daw mean touch si Hailey. Di daw ka-refuse si Justin. No. Killer na gid siya, assassin pagid siya, beast pagid siya. Grabe, kabaw gid ko. Gagigayuma na po ni Hailey si Justin. Ang gayumahay ko inyong auntie. No? Di man siya ka-refuse. Bisag killer na siya, bisag gapatay na siya mga tao, gaslice na siya mga tao, di gihapon ka refuse si Justin, gigayuma. Gigayuma sa inyong auntie Hailey. Balik po, picture perfect, you don't need no filter. Wa na, nabuang lang si Justin. Okay, so far, nahuman ako analyze, no? Gusto na po na ako undangon. Kaya wala na ako kaoyon sa mga revelasyon. Dapat kita magbantay-bantay. So, mao to siya, ang title sa kanta kay Intentions. Ang iyang intention. Kabaw na taon sa intention. No? Ang mupatay og tao. Thank you for watching this video, mga. I hope na-enjoy mo. Ayaw ninyo dibdib ako mangipang-ingon. It's all for fun. It's all for entertainment, no? Kung naa pa mo gusto i-analyze sa inyong anti-kadayers, kung gusto ninyo ako i-share sa inyo akong wisdom, ug ako ang knowledge, ug akong analysis, comment down below sa mga title. Laban. Laban ta. And don't forget to like and subscribe, mga day. Laban jud ta. I fell in love 'cause you looked so fine. So darling, please don't mind. I fell in love maybe once or twice. But you look so fine. You are the sunshine in my life. Will you come over to my place 9:30? You are the sunshine in my life. Will you come over to my place 9:30, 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 9:30. Oh, I fell in love 'cause you looked so fine. So darling, please don't mind. I fell in love maybe once or twice. But you look so fine. You are the